Sige paminawon. Inani gud ko, inani gud ko. Ikaw ba gusto ka maapil sa mong grupo? Gusto kayo. Munay, Ayaw sigsing ka lagi. Magabuot ka. Wa kay apil sa mong grupo. Oh, magunsa man dito ane. Nara man day na. Bendisyonan ka na mo. Unsay bindisunan? May mamanig bunyag di kay bindisunan ko ninyo. Bendisyonan ka arong mafuli ka apil sa mong grupo. Dayon pag human ay litson. Ayaw lagi sigsing ka. Kasi pangitag litson kay wa ay litson eh luhod. Muluhod. Luhod gani, luhod. Oh, nakaluhod ako. Sige. Sa ngalan sa grupo nga inganan o paru-paro J, ikaw kiang nag Unsay kay di lagi ko kiyang. Babarag na. So, sorry na. Usa ni pangalan nimo? Muy moy tumoy. O sige, moy moy tumoy. Luhod. Kana. Sige. Sa ngalan aning grupuhang ginganlan og paru-paro J, ikaw moy moy tumoy gapamatuod sa apan sa imong pagluhod nga pitugot ka nga maapil aning grupuha. Mo nang karon, ako na kang bendisyonan. Mo ni klase sa inyong bunyag. Nilubsanay. Ay pagbuot kay mao gini ato ang procedure. So karon moy moy tumoy. Usa na ka ka miyembro sa maong paru-paro J. Wa ko ka ngayon eh. Pero okay ra. Membro na makako. Dawat na ka. Mao nang karon. Tuwad na pod. Ah, napare tuwad-tuwad. Naa pa kinahanglan ni magaagi ni tanan. Tuwad na. Nahala. Di ara oh, hinahinaya bi pagduso. Si Duso, di ni dinusuay, hinampakay ni. Abi man ako dinusuay. Nala, sige, go. Nala sige Je, paduli na. Sige, boss. Tesa, mo ni ipadol ako. Kagamay kay ana. Kay mao man ginaipadol gyud, mamang mamili man ka. Di ko musugot ana kay gamay ra kay naisog ko pagkatawgahi ko. Kini akong gusto kini. Dili na pwede kay wala na nabasbasan, katura gyud atong gamiton. Aw, basbasi dayon ni Ron. Kay kani atong gamiton, kani akong ganahan. Usa man musupak gyud ka? Musupak ko, basbasi dayon ni kay kani akong gusto. Aw kay musupak man gyud ka nahala, wa kay apiling grupo ha. Di ko musugot og di ko niya pilon ane kay kung di ko niya pilon mawadan og tawo nga isog sama na ako. Nahala Je, sige, kanang dakong kahoy mo gamita mo ipadol niya. Kana. Dira. Dali ah. Sige, uno, dos, ge. Kaysa pa, kaysa pa. Nganong dugay man ka nakadidi ka dili mo kaya? Wa ba yung kahunat? Ah. Dali ah, usab. Kaysa pa. Nganong dugay man kayo na? Kapalong bugat tayo. Bugat? Sabi ko isog mo nga namang bagatid. Dugay. Na, dali na. Dali, tuwad. Pagkalaw si kay Nemo, litke! Namo di mo ipabunal na ako, pagka, way kusog, dili kusgan! Kamo niya ako sa may gamit ninyo! Pagkalaw si kay ninyo, na, katuna kayo akong lubak! Dali ah! Ako ana Je no? Kana! Ipakita ni mong kahisaw kakusog! Ako'y buna asa ng katol? Ani! Dali! Balik pagkadugay kay ninyo, bayot ka! Musa man ka! Ha? Og di ba kasig tabi din na, mahuman na tay Imong lolo pagtapi! Dugay kay pagdali nila! Tuwad. Hello! Grabe! Lailay na kaya kung TL akong hawak inuwan, dugay kaya ka! Kung saan ka ha, gikapoy? Pagkalaw si kaning grupo ha! Na! Di pa kasi tabi, tuwad na lagi. Wala ko katabay! Alam mo! Anong naman eh? Ground! Yayat na naman ko ang kinulat ninyo! Makapungot tayo mo! Na! Kanay inyong padugay-dugay! Ang bina! Ang bina! Tuwad na! Kabuang ni wa ayaw. Ayaw na, ane! Pag-asot niyo ane! Munat ka kusog! Ay, ano pagpuyo? Na, dili! Langayan kayo mo! Kamutan na di mo kabalo! Ano? Hoy! Usalan noon! Hoy, kabayot mo! Na! Ano na?